O gidala nila si Jesus sa lugar nga gitawag og Golgota, nga ang kahulugan, lugar sa bagulbagol. Pag-abot nila didto, gihatagan nila si Jesus og bino nga may sagol nga mira, apan wala miinom si Jesus. Unya gilansang nila siya sa krus. O gibahin-bahin nila ang iyang mga bisti pinaagi sa pagripa aron masayra nila kung unsa nga bahin ang makuha sa matag usa. Mga alas 9 kadto sa buntag dihang gilansang nila sa Jesus sa krus. Ang nasulat sa karatula sa krus nga sumbong batok kaniya nagaingon, "Ang hari sa mga Hudiyo." May duha usab ka tulisan nga ilang gilansang uban kang Jesus. Ang usa dapit sa tuon ni Jesus ug ang usa sa wala. Sa ingon niini nga paagi, natuman ang gisulat sa kasulatan nga nagaingon, "Giisip siya nga usa sa mga kriminal." Ang mga tawo nga nangagi didto nagpanglingo nga nagainsulto og nagbugal-bugal kang Jesus. Miingon sila, "Mao diay ha, ikaw nga nagaingon nga gub-on mo ang templo sulod sa 3 ka adlaw, patindugon mo pag-usab." Kanaog diha sa cross ug luwasa ang imong kaugalingon. Sa samang paagi nagbugal-bugal usab ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa kasuguan. Mingon sila sa usag-usa, "Giluwas niya ang uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-awon ta karon kung makanaog ba sa cross ang Kristo nga hari sa Israel. Ug kung makanaog siya, mutuo kita kaniya." Bisan ang mga kauban niya nga gilansang mibugal-bugal usab kaniya.